So atong topic karon is all about sa kuang mga amigo ug amiga nga mga buangon. So karon ang atong topic is about sa mga amigo ug amiga nako. So ako sang unahon akong mga amiga. Naa jud ko'y una nga pangalan nga akong ibanggit diri kay siya yun akong amiga nga buangon. Pinakabuangon. Buangon kay ni siya na amiga nako. So ang pangalan niya si Rosel. Dahil pasensya na kaday. Siya jud ako ang una ma-mention kasi siya manggod ang taong babaeng kanang buangon ba kanang more on kanang joke. Dili siya uno buangon na kanang may something nang mind ha kanang buang-buang sa mong grupo ba kanang basig katawa basig way katawanan nang naka sabaw ko kasabot sa iya. Pero kung makasabay nimo siya, grabe jud ka ikaw lagi ko na kay problema nang night time na kanang iya kang i-comfort kuno hay ana. Sige kuya, mo na ni kuya kay nagakuya man sa kuha. Kina kuya pag ang ending di ay. Diyos ko. Nung iyarte kang kat-katikan para makatawa lang ka. So diya jud na believe sa iya na pag-amiga. So si Rosel ang first na ko gi-mention kasi siya yun ako ang buangon na amiga. Second, si Dayna. Pinaka-cute ni namo nga amiga. So cute yun siya, makita yun mo siya sa picture, cute kayo, kanang marag inosente kayo, virgin ang aura, gwapa yun siya, pero, oy, guys, masingan to po mo si Rosel, gwapa po biya siya, si Rosel, sing ma-open na sabi nang, wala yung gimension ni kuya nga gwapa ko, si Dayna, gimension nga gwapa, so, si Dayna is cute yun siya, gwapa, sexy, tapos, ang apan lang is, naapoy pagkabuangon, second honor. Kung first honor si Rosel, second honor po si Dayna. Moto siya. Kung sila mong duwa magkasabay, sus, mura gid mo na maligag isda kay pertek ang mga sabaan. Ana na silang duha. So si Dayna. Pero si Dayna nga mo ang pinakagwapa na mga amiga. Third, si Lester. Si Lester ang ikatulong nga mo nga amigo. Si Lester Madsod. Mo po ni siya ang kanang ginadtuan na mo na balay kay kanang most on invite siya ba ato tagbalay ana. Pero kani po ding bataan ni kanang hilig siya gi-invite nang buutan kayo ana kung nakas lang balay grabe siya gi-effort, grabe siya katima siya mga bisita siya mga amigo. Pero naagi hapoy apan. Ang apan lang ni Lester is mongoloid. Mongoloid. Kaya nga no, maglakaw-lakaw, marsig tisngi. Sigway katawanan, mag-celebrity, marsig tisngi, ala katakatawa rin, sigway katawanan. Mga na siya, buutan ni siya, pero mongoloid lang si Lester. Ang fourth na mo, nga amiga, kay amigo, ginambol lang nako. Na amigo nako is si Bitang. Si Bitang, buutan yun siya. Buutan din. Sweet po siya na pagkababae. Kanang sweet siya. Baka nang most friendly yun siya. Kanang, mo care yun siya sa mga amigo, amiga, mura na advice po siya kasi nanamag siya anak. So, kumbaga, kabulo po siya sa mga tama or mali. So, siya po na mo ang nag-advise sa mo ang kanang mayo. Sunod, si Richelle. Si Richelle na mo is kanang mainhin. Taong mainhin na, kuya, asa mo adto kuya, magkaon na mo kuya, ana siya, inhin kayo, pero morgway sala, pero di ay, susamutan ning mataan buangon pud na, buangon pud na. So muna sila, so, ang sunod, kay si Jason. Si Jason is mo ginatawag og si Mr. O. Kay kung wala siya paring J. Post tando nya.
Tapos kani puding bataan ni mo ni ang among amigo nga bis in libre. Oh, dili siya malibre og isa lang, di siya malibre og duha lang, kundi kami tanan. Kung mga kwarta gali siya, libre tanan to, kaon dong say mo na. Mingon pa siya name it. Oh. Mo ni siyang amo ang amigo nga datoon. Datoon mo na siya na amigo. So bis in libre. Pero actually butang yun sa tinuod. Personal butang yun di siya bataan ni. Sunod guys si Jeric. Si Jeric is pinakabugoy na mo nga amigo, pero makalingaw gyapon ning bataan ni. Mao mo gini pinakabata ngod sa mo nga amigo, so kanang mura kong baga latagaw. Latagaw kung sa ero pa, kuan askal kung sa ero pa. Ano siya, pero kanang matapod, grabe ko kabilib ning matapod kay kanang grabe kay kanang kabuutan, grabe kay kanang kung baga kung laag lang isgutan ning bataan ni musabay yun bisig kung sa kalay mo respeto gid ba, so buutan jud kayong bataapod ni bisa pag nanay paggamong guloy pagka buangon pagka package ihatanan mo ni si Jeric, mo to si Jeric ang pinaka mongguloy di sa tanan. Kato siya. Sunod guys si Brendon. Si Brendon is kanang kaon gini siya gyud ang muang bis in advice ni siya gyud ang pinaka mo advice sa mo. Kumbaga iya mo gudming mga manghud na ba, so kung namin mga problema siya nga mo ang advice sa mo ana mo niyang buhaton ni Mudong, mo niyang buhaton ni Muday ana kay para ma-okay ang tanan. So siya gyud nga mo ang bis in advice. So tapos siya pud ang among abogado kay ang abogado kay daghan mo siya alam kung nami mga problema sa among kuana siya among gipangutana, problema sa among love life siya among gipangutana, problema sa among family siya among ginapangutana, siya among advice sa mo kung say maayo or unsa among maayo ang buhaton o unsa among dili ang buhaton. Tapos si Michael L na lang kay duamod lang Michael L. So si Michael L, duha mo siya na Michael B o si Michael L. So L sa tungunahon. Si Michael L, istriktohon ni siya na pagkatao. Istriktohon pero di istrikto sa personal ha. Sa mo alang kanang mo siya ang bis istrikto ba sa mangga sa mangga pero gara-gara na iya. So yang attitude is istrikto type pero di good butang good sa tinuod. Ana. Sunod si Michael B. So si Michael B is mo gini si Snow White na mo, lalaki lang. Puti kayo. Sos kung dili matamakan. Na more jog way tao kay hilumon kayo musbehave. Kung nalagi mga lakaw-lakaw, pag di mo mabanggaan, dong nari ka dara dong. Siya ang most behave na mo. So kami gyud kanya-kanya gyud mga attitude. Then ako yun ang friendly na pagkatao. Ako ang pinaka-friendly. Ako ang hilang friends. So ako po ang isa ka kon. Ako kay pinakatabian pud ko. Na grabe ko mo istorya para ang kan bang ang barkada is kanang malipay dili lang kay puros kaguol o ana. So kami jud kanya-kanya gyud ming attitude. So nami mga buangon, nami mongguloid, nami mga kulang-kulang og utok, nami mga pabuang-buang, tapos sa mga tarong pod na pod bis in advice, bis in libre sa mga ayaw sa libre ana. Tapos na po mga ratuon na mga amigo ana. So kato lang mo na kung about sa akong mga friends. Okay na siya. Con thơ thì khóc ý bên là lên kinh con ra nông con đen mà nông mà lên